can't remember when you were there. Ug karon mga higala, niyang lang sumpay ning atong sugilanon. Mibali ko tungod nimo. There is, can't imagine anything we've missed. Can't imagine anything the two of us can't do. Through the years, you've never let me down. You turned my life. Oh, gikan kag party unya. Luya man. Wagid ko ma-enjoy sa party mo. Oh, unya wa makamatikod si Misty. Murag, huwa man tingali. Kaya sa higayon nga, iya kong pirahon aron manayaw ni. Ako masal siyang ubanan. Naluoy ko nimo na. O niya ma, imo na kong tabangan pagpasabot ni Glenda. Gusto gyud unta kaayo ko primo. Anong naunta man mo? Nahadlo ko nga ma-out of timing unya ang akong pagpasabot ni Glenda. Mas nindot man gyud nga ipahimutang nato ang pagpadayag sa kamatuoran ngadto kang Glenda. Ma, intensive ang tinguha ni Misty na iya kong suot. Nahadlukan ko nga sa kadugayan. Matintal di ko. Si Glenda man ka ang hinungdan nga nung mibalik ka. Magpadaog ka di ay sa tentasyon? Ma, tao lang gihapon ko. May kahuyang. Kana mo iya akong gikahadlukan. Kung magpadaog ka sa imong kahuyang, mapildi ka usab sa imong tinguha, primo. Bisag dublihon ko ang akong pagpasabot ni Glenda kinsa ka gyud, wala ko'y mahimo. Nak, ayaw pagtalaw. Barugi ang imong damgo nga ikauban nimo pagbalik si Glenda. Ang imong labi. Salamat sa bulawan ng mong tambag, ma. Ang gusto di ay tuod. Wa ko ikaw masultihi ini kay may lakaw karabaganiha. Unsa mo ka na mo? Kato ganing tagiya sa convenience store nga akong gikalalis. Katong tigo? Oo, mauna dong. Nga naman de. Miyadto ka na sab sa iyang convenience store? Ay, waoy. So, di mo magkita, ma. Wa mi magkita. Mi anhig yun siya. Miyati? Nangita na ko. Wa mansad. Nag-survey ko no siya. Nag-survey? Nag-survey siya kay nagplano nga anhi din ni magtukod sa usa ka dakong convenience store. Anhin din? Nahibong gani ko. Nga nung anhi siya din magtukod. Nga pulos man pribado ni mga yuta din May mga tagiya. Tingalig di Alzheimer to, ma. Ambot lang atong tawhana, oy. Habi man gani na ko, ikay yan gipangita. Pero nag-survey lagi ko no siya. Ayaw tong tagda, ma. Tingalig mitukar na ang iyang Alzheimer. Ayaw kay niarday ka sa kusina. Morning, Buseng. Good morning man ka. May kape na kang giandam para nako. Uy, wala pa, Buseng. Mauna ka na nakadaot ni mo, Ipoy. Di, yun ka mo iskaw. Salat? Ini kakita andam ni mo nga nagmata na ko. Mag-andam ka na yung coffee. Kanang init yun. Hot coffee. Ay, inigmatan sa punta ni mo, Buseng. Imunay ko, may mahuon. Aron makainit kong tubig. O magkutawan ti kang kape, hot coffee. Oh, superbiyo. Pubring superbiyo. Ay, sana paita siya, Buseng. Ay, kibaw na bitaw kang pobre ko. Yung magipunan. Reklamo para bagyo ka. Masa man? Manduan ka na nako nga mamutos ka na. O pangitag laing amo, ha? Salat? Mamutos agad-agad. Hindi ko aton sa mga pubring superbiyo. Di palayason. Imo yung palayason, Buseng. Palayason!
sige. Kung mo kong parehaso, Buseng. Akong kumpraho katong ikaduhan akong gipirmahan nga sweldo, Buseng. Ah. Ma. Ikaw ba? Dali ka kakumidyahan. Andan man na akong kapido. Dali taon do, kay naglain ang akong kabuhi do. Klaing kabuhi. Iwan kong palayason. Ikaw init ang tubig, Buseng. Suminahita po na ako. Murag dunay nagpukaw na ako. Nagbaybaw na niya si Primo ang akong laki. No. Bunga lang tingali ito sa pagsigid ako ganauna. Nga tingali pinuangan ni Primo nga stalker si Misty. Ako sang... Ang amang sinisong sa akong laki. Sama sa tong timsong. Bisag pila pa katuig mo labay. Kita lang gihapon ha. Unsa man di ay. Ako ra man kahay gititik sa imong kasing-kasing. Ug ako ra sa gipit-pit sa imong kasing-kasing. Ikaw ra gyud labi. Maginay akong ganahan mo. Dali hindi ka mahapik na ko. Say atik. Atik sabdi ay tiyoy mong giingon nga ako ra gititik sa imong kasing-kasing. Diyon. Hapik ko. Di na ko nimuon. No? Daligid kayo maluod ang akong labi. Labi. Imanini akong gisaad mo ha. Mamatay gani ko. Mubalik ko. Aron ipadayon ang duha na to kaguma. Imanig. Aron di ka makaingon nga nangatik ra ko nimo. Mamatay gani ko. Mubalik gid ko tungod imo. Ang iyang pangantin. Mihamok na sa pamunahuna ang akong laki. Namatan o katulgan ko na lang ang nahitabo sa among panagkita kahapon. Huwag yun siya mausapin. Bisan gani ang iyang tingog ko kin mausap. Pero patay na siya. Nakita ko kinang nga nagkadugo pa niyang lawas. Kaya dali kong miato sa ospital. Sa diyang tawagan ko sa iyang mama nga na-disgrasya si Navi ang tuwa sa ospital. Imanig da. Aron di ka makaingon nga nangatik ra ko nimo. Mamatay gani ko. Mubalik gid ko tungod nimo. Labi, nga naman eh. Kinsa manig batanon nga Primo lang gihaboy ngan. Nga nagsige kahasol na ko. Kaya siya lagi mausip Primo ang akong labi. Ma? Sinistil. Dili mayo nga makabantay siya sa lako nga nagilaka. Magdali ko panghilamon sa... Ma, nagmata ka na? Magdali ko. Dugay lagi kang nakaabli, ma. Dito ko sa CR pagpanuktok ni mo. Nganong nanarang ka lagi ka? Bitaw no?
Dili man unta nako trangkahan ang putahan kay naibaw man ko nga mudayon kag sudi ni sa akong kwarto. Wa na lang hinuon ko makatuog ni mo gigdada. Oh, dali anak. Muhigda ko ha. Kunya, tupadayon ako sa pakigda. Paso na hinuon, ma. Oh, nahilamos ka? Oo. Kay murag sambo lang akong wang mata. Wala ginahin ko makatuog gabi, ma. Nga naman. I cherish the moment nga kauban ako si Primo. Unsa? Nasuko ka? Anak, batanon ka pa. Wa ka pa gani mag-college? Ayaw yun in taon pag-apil-apilan ng gugma-gugma. Oh, come on, ma. Gugma gidayon. Dili mahimog mo agi sa tag-infatuation. Ay, maura na'y paingnan, anak. Kanang gugma, ana na magsugod sa kaibog. Sa infatuation. Please, Misty. Humanauna ang imong senior high. Gentleman, manggod si Primo, ma. O ganan kay kumamati sa iyang tingog. Nindot sa tingog man, no? Ay, ambot lang, Misty. Oh, saman. Ready na ba ang atong breakfast? Ako ang susihon, ma. Magdungan na lang tagawas din ni anak. Nakasiguro ko nga nakadungog siya sa gipatupad na akong team sa mundo. Naminaw gid siya. Kay wa man maputol ang music. Mo na lang na akong buhaton. Kinikabuntag, ako siya tawag aron. Papaminahon sa mong team sa dili na nagmutin. Wa man maputol ang music. At sa ilo na nga, naminaw siya o mahinumdum sa matamis na mga relasyon kaniya to. Ini kagabi isa pa. Ngun anak niya po ng akong buhaton. Labi. Hinaot nga. Hinumduman mo kanunay. Ang akong kisaat mo. Naroon di ka makaingon na nangatip ko din. Bisag mamatay na ko. Mubalik ko tungod ni Primo. Oh, ma? Nga na? Nak, nianasad siya. Kinsa? Katubang tiguwa nga akong giingon nimo. Katubang tag-iya sa convenience store. Nianasab. Anong niya man siya? Mag-survey na sa? Ay, hambot lang ana tauhaan na, uy. Dali ma. Adung-adun ka ng tiguang na uwipot. Oy, Do. Good morning. Nag-unsa mo ka din? Nag-survey. Unsa may mo survey? Ini kong lugar, ha? Niyaday ka rin magpuyo, Primo? Oh. Nakaila ka na din ako? Kaila, eh. Isang pit magkag-Primo ni Misty. Mo nang nakaila ko na mo. Ako di si Willie, Do. Ilo ta? Makikontra ka man ako. Anong imo mang gituno lang imo ka man? Amigo na nang Do, Primo. Migo lang utagod kay sa di madugay. Magkasilingan naman unya ta din, eh. Unsa? Dawatan ako na yung gamot, God. Pero nga magkaila-ila ta. Ako si Willie.
Wilfredo. Ako mangutan na, oy. Oh, O di ko ganahang silingan nga bagag na. unsa? Ngano? Uy, Mo tayo imong gibuhat nga nangambos kaon, di ba? uy. Tarong anang imong sinultihan, ha? Tingulig makapatay ko. I can't remember when you were there. Maggarabula gyud kaha sila si Primo o Willie. Mga kasama at angi ang laing pang mga sumpay ning atong sugilanon. Mibali ko tungod nimo. Laing dalit ka nato sa RMN Drama. Through the years.